Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan og kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o kasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo, kaluy kanunay aron mabantayan ang imong simbahan. Kay kun wala ikaw, masukamod man gayud sa kaalaot ang tao. Ubos sa imong panabang, iiway siya kanunay sa kadaot, o gagaka nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kamong mga pangulo sa katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora. Panghugas kamo o hinluin ninyo ang inyong kagulingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan, og buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya, og tabangi ang gidawdaog. Panalipdi ang mga ilo, og labani ang mga biyuda. Nagingon ang Ginoo, ngari kamo, ug maghusay kita. Bisag unsa kapulang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung magmasinugtanon kamo, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo og dili patoo, patyon kamo pinagi sa espada. Ako, ang Ginoo, mo'y nagsulti nini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kaya ang imong mga halad anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong
sa imo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan kung gidumtan mo ang pagpanton, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? O magunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdom kanila sa imong atubangan. Sa Ang matarong maghahalad o pagdayeg agig sakripisyo, nagahimaya kanako, o kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Verso sa dili pa ang Hebanghelyo. Biyain ninyong tanan ninyong mga sala, o himuang usa ka bagong kasing-kasing o bagong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sayang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og mga bugat nga karga o gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan, nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton. Og tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbera o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan og tahuron dito sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanila magtutudlo. Ayaw kamog pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga sa bisan kinsa nga amahan, kayo sara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kayo sara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong butag sa
tanan. Aniya na kita sa panahon sa Kwaresma o sa ato ng giingon ang panahon sa Kwaresma, panahon sa paghinulsol, pagbago sa kinabuhi. Mao kini ang panawagan sa panahon. Ug mao kana nga makaingon kita nga ang panahon sa Kwaresma, panahon sa kalipay. Tungod kay kahigayunan man kini para kanato nga mahiuli ngadto sa Dios. Ingon man panahon pod ang Kwaresma, panahon sa kasakit. Panahon sa kasakit. Tungod kay ang pagbago, ang pag-usab sa kinabuhi, makumparar man nato og kanabang operahan ka. Na? Operahan gani kita, samdan ta to the point nga masakitan ta, di ba? Ug mao kana nga si Propeta Isaias sa first reading ko naminaw mo. Grabe pod ang iyahang gisulti sa katawhan sa Jerusalem ug sa Huda. Murag sakit ang iyang gisulti ba? Iyang gikumparar ang mga katawhan sa Huda ug sa Jerusalem sa mga katawhan sa Sodom o sa Gomora. Nahilabihan ka mga makasasala. Iya silang giingnan. Panghugas kamo o hinlui ang inyong kaugalingon. Hunong nasa pakasala. Hunong nasa pagbuhat og dautan og buhata ang maayo. Apan sakit nga mga pulong, apan ang tuyo, mao ang pag-alim, pag-ayo. Sakit ang operasyon, apan ang tuyo, mao ang pag-ayo. Si Jesus po diha sa Ebanghelyo karon, grabe po ang iyahang gisulti ngadto sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod. Say insultuhan niya. Apan ang tuyo, pag-ayo. Gisaway niya sila tungod kay nagtudlo sa mga tao, apan wala sila magbuhat sa ilang gitudlo. Dihay istorya, dihay pari nga nag-ingon nga makaulaw biya nga wa ko magbuhat sa akong gitudlo. Apan labaw gyud nga dili maayo, labaw gyud nga makaulaw kung akong gitudlo ang ako ang gibuhat. Murag pasiyaw ba na labaw nga makaulaw kung ang akong gitudlo ang akong gibuhat. Minumdum ko sa usa ka parokya nga ako ang naagian. Ang amo ang konbento dool og balay across the street lang. Ang amo ang kananan tuagyo dool sa ilahang balay ba. One time kining bata nananghid sa iyang lula, maadto na ko la, may eskwela na ko. Na madungog yun nimo ang tubag ba, ang gisulti sa lula gikan sa second floor sa ilang balay. Sa day, awayon gani ka. Balos yun ha. Kalain. Imbis nga magtudlo o maayo, nagtudlo man hinuon o dili maayo sa apo.
So you see, ang gitudlo sa atong Ginoo, ang diha sa ebanghelyo nga unsay atong gitudlo kinahanglan atong buhaton. Ang maayo nga ato ang gitudlo kinahanglan ato pod na nga gibuhat. Imagine na ragod kung dito ka sa doktor, gapa examine ka, naingnon ka sa doktor, ayaw nagpanigarilyo ha, kay makadaot na nimo. O niya, ang doktor sige pog bulhot sa iyahang sigarilyo, sa may mong bation. Na, natural, lainan ka. Ha? Usahay makadungog tag mga tao nga mubiya sa simbahan, kay nahiubos, wala makagusto sa pari. Tungod kay mao lagi na wala magbuhat sa iyang gitudlo. Wala magbuhat sa iyang gitudlo. Bulo bisag tinuod ang iyang gisulti. Bisan tuod tinuod nga ang pari wala magbuhat sa iyang gitudlo. Pan atong hibaw-an nga si Jesus mangyod ang nagtudlo. Diya sa ebanghelyo unsay yang gisulti, ayaw giingnan niya ang mga tao sundan ninyo ang mga gitudlo sa inyong mga leaders. Bisan kon wala sila magbuhat sa ilang gitudlo. No? Ang muna yang sugo, sundon ang ilahang gitudlo, apan ayaw sunda ang ilahang mga buhat. Ang gipasabot niini ang mga magtutudlo sa balawd ug ang mga Pariseo. Nagtudlo sila lagi apan wala magbuhat sa ilang gitudlo. Apan sa gihapon si Jesus nagsugo sa mga tao, sunda ang ilang gitudlo. Hinuon ayaw sunda ang ilahang gibuhat. Kaya ang tinuod gyud nga magtutudlo nato sa atong pagtuo si Jesus man gyud, di ba? Ang Santo Papa, ang mga obispo, ang mga pari, igo lamang nga nagpaabot kanato sa gitudlo ni Kristo. So ang magtudlo kanato si Kristo gyud. Nya si Kristo nga nagtudlo nato nagbuhat man sa iyahang gitudlo, di ba? See, nakita ninyo? Ang mga pari, kaming mga pari, nagpaabot lang kaninyo sa gitudlo ni Kristo. So dinhi ang nagtudlo kaninyo si Kristo gyud. Kami nagpaabot lang kaninyo sa mga pagtulunan ni Kristo. Mo po na inindot kayo nga pamalandungan nga di ay ang pagtulunan iyahan ni Kristo. Og the more nga mao ni ang hinungdan nga si Kristo nagasugo nga sundon nato ang gitudlo. Apan kun ang nagtudlo, ang pari o si kinsa man nga nagtudlo wala man nagbuhat sa iyang gitudlo, iya na nga tulubagon at tubangan sa Dios. Pananglitan si Kristo nagtudlo nato nga higugmao nato ang atong kaaway. Nga si Kristo nga nagtudlo niini atong nahibawan naghigugma man sa iyang mga kaaway.
Nagtudlo siya nato sa pagbuhat og maayo ngadto sa mga tawo nga nagpasipala kanato. Nga si Kristo nagpasaylo man sa nagpasipala niya, nagpasaylo man sa nagpatay niya, di ba? Ingon siya ang labing dako nga gugma nga imong ikapakita ngadto sa imong higala mao ang pagpakamatay para nila. Mao man po na ang gibuhat ni Kristo. Tungod sa iyang dakong gugma nato, nagpakamatay siya alang kanato nga iyang mga kaaway tungod sa sala. Nahimo kitang kaaway sa Dios tungod sa sala, apan sa gihapon gipakamatyan kita sa Dios tungod sa iyang gugma kanato. So hinaut nga maklaro kini nato, although dili kini lisensya namo nga mga pari nga magpatuyang na lang, apan hagit pod ni para sa tagsa-tagsa kanamo sa pagpuyo unsay among gitudlo. Amen. Mga igsoon, atong tumanon ang mga pahimangno sa atong Ginoo nga mitudlo kanato sa pagbuhat sa iyang kabubuton diha sa pagkamapaubsanon ug sa walay pagpakaaron ingnon ug moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian o religyoso nga magmabungahon ang ilang mga pagpaningkamot alang sa kalambuan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod nga magmatinud-anon sila sa ilang katungdanan ug sa kanunay ilang mapanalipdan ang katungod sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Comomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga ilan nang madawat ang kapuno sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom ug walay katapusang Dios, dungga ang among mga pag-ampo. Hatagi kami sa kaisog ug kadasig sa pag-alagad kanimo, ug himua kaming takos sa pagsugat kanimo nga among Dios ug manluluwas pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, pinaagi nining Santos nga misa, ubos sa imong kaluoy, himua nga ang imong grasya magpalingkawas unta kanamo sa mga batasan nga kalibutanon, ug mag-aga kanamo nganha sa mga kaayuhan nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini mao'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya agpan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong gihandom o gipahanongdan ining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Kalanguna mo sa matagad na, ihatag ka na mo karong adlaw, upang saluang kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasalo, napasala ka na.
Hinunuan luwas sa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw, nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo manangging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat, magdugang unta sa among inanak nga pag-alagad kanimo, ug maghatag sa kanunayng panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tanong ergo Sacramento Venimos Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas na ang mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong may gugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal nini nga sakit. Aron masumpo ng iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa pangluwas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo kamululuyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o gunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad o panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigoni ni nga sakit, nga may balik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuha nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa karisdanan. Aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanghinahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta kanamo sa karisdanan karon og magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan.
Ubos sa imong panalipod o santos ginahan sa Dios, nagadangog kami. Ayaw tamaya ang among mga pangariya. Hinuno alwa sa kami sa mga katalagman, o bimayaw ng bulahan nga beren. Umahal nga Senyora, kayon sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandría, pagampong ato kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga pandimbong o pagsulay sa yawa. Pagangon unta siya sa Dios, kami mapausanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyong dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ng Diyos, dahil ng santos nga ngalan, Ang santos nga ngalan. dahil sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos, ug matuod nga tao. Daigon si Iso Kristo, matuon nga Diyos, ug matuon nga tao. Dahil ng ngalan ni Jesus, Daigon ang ngalan ni Jesus. dahil ng iyang mahaloyamot nga kasing-kasing, Daigon niyang mahaloyamot nga kasing. dahil ng iyang bililhon o yamot nga dugo, Daigon niyang bililon o yamot nga dugo. dahil sa Jesus, diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus, diya sa santos yamot nga sakramento sa altar. Dahil ng Espiritu Santo, ang Paraklito, Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. dahil ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santísima. dahil ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, Daigon niyang santos nga walay buling nga pag. dahil ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, Daigon niyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. dahil ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan, Daigon ang ngalan ni Maria, Birhen o ginahan. dahil ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, Daigon niyang puto yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. dahil ng Dios diha sa iyang mga anghel o mga santos. Daigon ng Diyos, diya sa mga anghel o mga santos.